naman di ay ang eleksyon. Manggawas na pud ang mga bot-boton. Tanan mga tawo ngisihan na ug lamanuhon. Mangutana dayon og unsay problema. Ilaron rata sa tag 50 para ilang ngalan ang isulat sa balota. Ug pagkakaron midaog na, inigduol na ko dili na kaila. Ang ilang mga saad nawala na ug gikalimtan ra. Maayo kaayo mo diskurso, aron ng mga tawo jud mo tuo. Lugar mo asenso, basta siya kuno iboto. Lamano dito, lamano diri, pakapinan pata ug tag 20. Dako kaayog ngisi ang botiti wagabai. Ug pagkakaron midaog na, inigduol na ko dili na kaila. Ang ilang mga saad nawala na ug gikalimtan ra. Daghan kaayo nga politiko, mag-ilog gayud sila sa pwesto. Daghan kaayo plano, mga planong walay klaro. Ug pagkakaron midaog na, inigduol na ko dili na kaila. Ang ilang mga saad nawala na ug gikalimtan ra. Ang ilang mga plano way natuma.